Natural death ang hinungdan sa kamatayon sa nanag-iya sa mga iro nga unang giludahan nga namatay tungod kay gibugno sa binuhi niyang mga iro silang panimay sa barangay Lawaan 1, Dakbayan sa Talisay. Ang report ni Femari Dumabok. Sa death certificate nga nakuha sa Talisay City Police, myocardial infarction recent ang gitumbok nga hinungdan sa kamatayon sa 63 anyos nga si George Mayol. Napalgan ang lawas ni Mayol nga wala na kinabuhi sa ilang pansayan Huwebes sa miaging simana diha sa barangay Lawaan 1, Dakbayan sa Talisay. Unang gidudahan nga pinaakan sa binuhi niyang mga iro ang hinungdan sa kamatayon ni Mayol. Subay kini sa pamahayag sa kabanay sa biktima ug mga silingan nga may 57 ka mga samad pinaakan sa iro ang biktima sa niaging tuig. Apan sa dugang pakisusi sa Talisay City Police, matod sa ilang Chief Investigator, Police Staff Sergeant Noel Timagos, gingon nga base sa pagsusi sa mga sakop sa Scene of the Crime Operatives, Kunsoko o PNP Medical Legal Officer, natural death ang hinungdan sa kamatayon ni Mayol. Sa iyang sinina nga gisulob na dunay gisi-gisi sa ampuan. Sa iyang purol daghang gisi-gisi nga mura pud og pinaakan sa mananap ba. Motong natay initial conclusion initial nga revelation nga findings nga ang maong biktima posible nga gi-atake sa iyang iro or gi-atake sa hayop. Bisan ko na naana sa state of decomposition ang lawas ni Mayol, walay nabantayan ng kapulisan nga open wounds nga kabasihan nga napaakan kini og iro. Gisalikway na sa kapulisan ang anggulo sab nga aduna kini foul play sa kamatayon ni Mayol. Ikan sa ato ang medical legal pod nga ni-declare sa iyang kamatayon. It turned out di ay nga iyang kamatayon pinaagi ang cause di ay kay through sa iyang existing medical condition which is ang myocardial infarction which is sort of heart attack. Ang atong makita sa iyang lawas no kay lata naman yun pinaagi sa animal attack or dog bites kay wala man siya evident nga open wound as per sa atong espesyalista. Samtang mato ni Dr. Maria Christine Hope Dihadena, Talisay City Veterinarian, nga bisan kun wala pa mogawas ang death certificate ni Mayol, dili na nila huwaton pa nga matapos ang 14 ka adlaw nga monitoring sa mga iro. Kay hangtod karon way mga sintomas nga may mga rabies ang mga iro. Aduna nay mga tawo nga mipakita og interest nga gustong musagop sa mga iro. Actually, dili na to manunjud kay nana po ko'y ako palang gikuan karon daan kay ang iro lahi na kayo ilang kuan karon nga na nalayo sila sa ilang owner plus lahi ilahang set up ba sa kuan lahi mo gidang pound good ma'am. Most likely ako sila i-release earlier than expected bisan pa og katong wala pa tong result kay wala magitay nakita pud gid nga signs of kuan sa mga rabies. Uban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.